So after day na ko gikan dito sa Banahaw, daghan ko kaayo libin mo nang misayo sayo ko uli kay ang ako limpyon hangin na na ba na daghan kaig nahabilin diri sabay nga hugason daghag silhigon. So bisan kapoy sige lang kay start naman lagi ang klase ang mga bata nagud sa eskwela na. So hapon na sila makauli mo nang kitang na namin kamot naman jud ko ani bisag mo na muna na ba sakit likod pero sige lang kay saon man lisod mo pughoton pa nato mga bata nga aho mo puning kalat kani ha pagkahuman day ani ang plano ani nga manilhig lagi ko. So pagkahuman naglisod ko diri kay dumurumag ang likod na ho dumurumag man jud hapdos na gani siguro sa sobra kahoy nga gusto na gani mo paway ba gusto na mo higda. So syempre nilhig sa ko kada magpadaghanan naman gyud sa ligono no. Ako sa ligono hinlo diri kay para og maka relax ko gamay wala ko hinahuna nga at least nakasilig na ko ba. Kay sa sunod na pod dito sa taas wala gyud kay kalat dito sa taas kay nakapamilo naman ko atong unang gabi ang ahong baton ngadto aho na lang panghipuson ang magiagian lagi sa mga estudyante pagkaman gi tanaw sa din ako diri sa tubangan grabe naman ang siligunon oy lisod gani usahay ba nga mabisi na gani ko sa garden muna magpatabang ko sa mga bata nga mao ni silhig diri silhig dito ana gid akong style kay na panahon nga damarag di na gani na ho kaya ba kay murag lami na gyud kayo ipahuway. So may na lang kadagko ng punong bata ug mosabot naman pud sila. So thank you for watching mga kaasay. God bless everyone. Bye. Hi mga kaasay, for today's video nangadlaw niyo ko ning mata ba. Lumipay pang hiwid pero kinahanglan naman gid ni natong buhaton no. So saya gid aning mata kay magmunggos lamang ta. So malay ako itinda dito sa kuan ba sa eskwelahan man kanala ba ako ibutang human gibutangan po taon nagpechay no kay para dili lang pud munggos kundi na po sustansya sa pechay pagkaman nagbanana kyo na lang gid ko kay nahut na nako og lumpia wrapper. So lisod pud ning wala ka gani ref baka para kasudlan sa imong mga palitonon. So sige lang kung unsa goy available mao ra gud po akong lutoon. So syempre pay ta kay ting snack naman. So salamat sa Ginoo kay bisan sa ginagmay nga tinda nakaginan siya po ginagmay. So ang akong tinda banana kiro na og fishball man kay nahimpalit pagkamanday ana upat 5 ang akong baligyana. So no tas naghimo na sa kuog sa sawan ug nakita lang sa nanaw sa video kung saan wala ko bawog lamay ba pero syempre ako nagluto lamay yun na para sa ako lang ha. So lalahi ba tag pandasa una day nahulot ang banana kiyo ana. So ang nauli siya maniguro po kung kauna ni diri oy kay gutom na baya po. So tambay-tambay lingkod. Thank you for watching mga kaasay. God bless everyone. Bye. Hi mga kaasay, yung sa dihang nagluto si Inday mo na ni ahong gibuhat no nangadlawon gid ko ani ba naano na lamang taan so huwat-huwat lang taganos ani managhan na nga atong haybag sa atong mata. Bisayo yun na og kuan mga kaasay kay para inig kuan sa oras managan ta bitaw. So butangan na nagpechay kaya akong gitanom samtang nagluto day si Inday mga kaasay akong gikuan diri ang pechay na uli-uli na din hubutang pagkahuman para gini siya sa pansit. So may na lang nako gitanom ng pansit ug sa si Inday inahimo lola o mo na niyang forma goy na unsa na sa una hada di pwede nga magkuan-kuan ka sa buhok na kalugay kay bisan damuran na uwak-uwak di na may tsura karon wa na kay tungod lagi na hagana anak na hingo naman tanya nani oy usaw ba man inako wala naman jud wala nang jika kon kuan atong lain day oy mo na ni atong kinubuhiron manang ready na wala na kuan-kuan sa unan na wala gid bahalag naglamukat na itsura basta dili gud magkuan sa buhok na kalugay na pero karon wa na bisan unsa na may pangmutang pamurong para lamang matabunan ang buhok. Thank you for watching mga kaasay. God bless everyone. Bye. Pagkahumanday na ko uguan diri mga kaasay. So disisit pansit na naman tani itong mga buhat. So una pagsulod na ako gitrapuhan sa nako ang kuan hinlo na gunagahapon sa kumila kaho ni siya gihinluan pagkahuman ako lang gisigurado nga hinlo po syempre lay ba ni mabuntagan pa. So syempre karon nanusok na ko igo ra ni nako siya giluto sa balay nganhin ako tusukon sa eskwelahan or diri sa pwesto gani ba kay lisod naman gud og nakastick na siya tapos wa koy mabutangan man ang isulo siya sa usa ka tupperware nga wala pa nako siya na kuan sa stick. So kani uyuna nako ang
banana kay isunod nako ang turon. Pagkahuman mao din akong tinda og ang munggos mga kaasay kay gani no nagpangita pa matag budget ruling naman ning aho no. Pagkahuman tabang sa Ginoo nga makaginansya lang pud ko gamay. Sumay na lang kaysa magtambay. Kay kung magtambay ko wa man po ko'y madawdaw. Mao ni inani na lang kay ang akong estudyante duha na ang high school. So kinahanglan at least malibre pud sila sa ilang snacks. Mao naka-ready na siya. Siguro mga wala pa ni siya alas 9. Magi kay sayo ko karon kay gamay ra man lagi pud ang ahong na luto pang sudan ba. Pagkamanday ani sunod na nako ang turon. Kay inana lang gyud nang kuan ho kay nakakuan mo na sa hayag dog against the light gani ang akong cellphone mahayag siya og kuan maalihan kay tungod lagi sa kuan na. So syempre ato po ni trapuhan diri. So kaluoy mo alam po ta na ang hang pisto. So may na lang no. Salamat sa Ginoo nga bisan sa inaani nga pamaagi makaginansya ko gamay. Pagkahuman ani og trapo syempre maglingkod-lingkod nako samtang maghuhat mi sa recess. Kay di ba ya pud lalim ning maghuhat no grabing laaya pero pasalamat lang po ko kay naman po ko'y mabuhat ba. So kuan gyud nako nga mas nindot ning inani karon pa na realize char bitaw mas nindot ning inani no nga na kay gamay income ba. Nga bisag wala kay kwarta kung na kay may paruling nga gamay ra gihapon. Basin mo dako na siya pag abot sa panahon. Bitaw Ginoo ra po'y nasayod. Pagkahuman ani ang mga munggo sa hunay pesto dipot na lang na ho kay tag-asam pud lagi ang silofine gani ba. Nandi ta magpa-alkanse ani. So thank you for watching mga kaasay. God bless everyone. Bye. Hi mga kaasay, for today's video ikalimang adlaw nga sa pagtinda. So syempre sa akong mata ako na nag ininit ka akong timplahan lagi si Nigel. Haman namahon na sad ko para pusugani ko sa akong trabaho. Pagka man ani dadali na ko. So inununan din akong sudan mga kaasay. So, nakapalit ni gahapon 140 ang kilo. Human ang atong kuan ron lang. Magtortang talong lang ko, mag-adubong talong lang ako yung tinda karon. So mao nga at least ginagmay sa nga puhunan gani ba may nalang pud maginansyan pod na ho gamay. So mo ni how nagiandam diri ang kuan pero humanam dai ni krisis kay hong natagad ani usa man lay ka buok ni nabilin. So mo ni hong gingon nga ako ba ning itindaw akong kaunon. So syempre akong gidala na sa akong kuano sa akong mga bata at least naman nga makakaon pod sila iguli na ho di pod kansi ang makabawon po na nga akong duha ka high school. So diha na po takuha og pangbawon kay asan taong kumangita ani eksitintang adlaw sa akong tulo ka estudyante. So salamat sa Ginoo nga sa bisan ni nga paagi makadiskarte po ko ginagmay. Human akong gipang arrange diri simpre akong gi kuan kay human naman ang snack so ako na siya i-blansig pilay kuan. Dili ni ang tanang kita ha to ning una adlaw nga kita ko lamang gi taguan. So akong style ani magkuan gyud ko og sa hong kinitaan maggahin gyud ko og 100 pesos nga ilahi. So mao to siya limpyo og ang mahabilin man po to akong igastos og mao to akong magamit-gamit pud namo bisan og among kanang gatas maapil na pud diha. At least na ako'y magamit sa adlaw-adlaw. So ni siya mga kasay. Thank you for watching mga kasay. God bless everyone. Bye. Hi mga kasay, it's Saturday today. Mo nang sayog hapon kumumata kay na ako'y daghan labhonon. Kay tungod lagi na busy man ta sa mga adlaw. So lagi ko kalabano. Ako lang nalaban sa mga bata ang ilang uniform. So una, mag-init sa tagtubig para makakapita. Wala pa ang mga bata nang huli diri Human si Nigel wala pa sad. So nagsayo lang ko para makasikaso mi kay maglabada lagi unta mi karong adlaw. So padung na ko kay si mama tuwa na, yun na siya. Kamay na lang nay makaginansya pud mi aning labada kay asa makamakita karon og 200 gani dili na makita jud sa sa dano. So wala di ko nakahinumdum nga ako ilakaw mo nang dian ako diri Sapos nga man siya gym sapos nga humangan himi sa una magagian sa eskwelahan man diri asad mi malusot kay nga tumo sa puno among bahay. Mo ni nakauli na ko ani. So syempre ang labahan na to gi dali-dali ani. Mo may hong gidali gyud ning labuhnon kay Sabado baya pagkahuman saon naman di mao gano mga sanina sa mga bata nga klase ba gyud sila. So tapa ako nga kinmagawa nga gipakuha na ako kay gipadala ko ang mga labuhnon sa so madali ba ka ni karong half day gyud ako ni siya kung ano nang di color. So sige lamang kay ana man gyud kinabuhi sa kainahan. So thank you for watching mga kasay. God bless everyone. Bye. Hi mga kasay, kay gikan pa man lagi mi og simba no di pa mi dugay mi abot tapos napakagila ka human. Diri sila sad mi sa ubos. Hapit na gyud nimo hapon na ba mo alas 5.
kay nakoy palitunon yung saging. Sumay na lang no. Sa pagpalit ng saging, syempre, kasi marsa ako, marsa kami. Gidalan ako akong anak. Kuman si mama, syempre, mga hapit na palit kahoy, kaya di pwedeng may kahoy ni mama nga makuha. Di magparkansi. So, dadamig sa ako para mong sundan sa saging. Kuman, medyo layo pa po nga mong kapalitunon nga saging, kaya mga ito pa sa kamitri, sa baisin. So, nihinilaw mo ang duhang mga bata, nanguban yun sila. Kaya kaning maguwang, dili masugot nga mabili ng usa. Siguro gilaayan ko siya nga wa siya ka istorya kumandiri agin gidapit sa ang kalihan nindot kayo siya kayo view ba abang makakuan gani ka nga relaxing kayo bisan siguro na kay problema ginani mo makita relaxing ma-relax mo panguna-una pagkaman doon na mi diri as suba man muli ko pamingad to sa pinakaubos sa memo tabo kay mas doon man dito plano na ko nga ngarimi mo tabok sa pikas pero sa mamalayo-layo na daw kuman dako-dako po ng tubig. Siguro naka-kuan po yun yung baha itong nagawang kagabi. So, thank you for watching mga kasay. God bless everyone. Bye! Nindot kayo yung video sa Suba.